ka traffic, guys. Oh my God. Shachoy. Grabe ka-traffic sa Butuan City. Maayong hapon kaninyo nga tanan. Kani alternate road ni siya, guys. Mo ni wala kayo traffic. Actually wala pa kay dili pa man kuan. Fully on time. So it's still 3 o'clock pa man good. So mo na madili pa kay traffic diri nga alternate road. Pero kanipod unya, guys, pagtinguli na sa mga workers, mga students, grabe nasaki siya ka traffic. Yes, Butuan City is included already of the one of the traffickiest city. Yes, guys, grabe. So karon, guys, actually gikan ko sa Hall of Justice kay nakoy gi-process ng mga legal documents or legal issues. So mao ni nga nakagawas ko sa super ka-traffic na lugar dito sa GC Aquino, dito gyud niya from Robinsons, Butuan Doctors, 7-Eleven, Ama Computer College. Na siya, guys. Nalangi ko paliton sa city, guys. Mga ako din ni agi. Actually na pwede agian dito nga doon kay Samo dito sa may Libertad, Barangay Libertad. Pwede na dito mo agi. Kidoon lang ito sa amo. Pero naman ko paliton, guys. Kung magbayad po og internet. Actually ang internet pwede ra pud ko magbayad sa GCash, but because it's my way, it's on my way. Ako magud siyang way. 7-Eleven pwede mo magbayad niya. Look, matumako og city kaya na ako paliton. So bayad na lang po sa akong internet sa 7-Eleven. Akong internet, guys, is Converge from PLDT to Converge. Yeah. PLDT ko before for 7 years. Then di naman yun okay ang kuan PLDT sa amo nga lugar. So mo to nga inibalhin ko Converge. A little bit expensive ang Converge, but it's okay. Okay man ang iyang kuan internet connection. Na diri, guys, oh, traffic na pud ni nga lugar. Ang nga agianan. Alternate road pud ni siya, pero mao lagi. Syempre kay alternate road daghan hinoy mo agi. Kay tungod nga ilagi ko na traffic. Syempre kay alternate road diri naman hinoy mag-agi tanan, so ma-traffic na. Kani nga agianan, guys, palusot ni sa City Hall, Butuan City Hall. Going to Butuan City Hall ni siya. Lusot sa Butuan City Hall. Tapos moto Butuan City Hall, Wiggles Garden na siya. Medyo traffic na yun. Tapos pagbalik na ako, guys, traffic na yun ni siya. Okay, 3 o'clock. So I hope dili ko maabutan og 5 o'clock. 5 o'clock is start na sa gawa sa mga workers and some are students.
Yes, traffic na dari, wala rabay ko andari job. Pagting uli dari guys, mag mga 5 o'clock na traffic enforcer dari sa may City Hall. Kay upat man ka intersections. So daghan gid kay mag-agi-agi. My God, gawas na kuya. Okay, daghan na trap dito sa likod. Bira na kuya, bira. Oh my God! Ay, nauna na po si kuya. Kuya, you're so slow. Oh, we're too traffic na here in the back. Bira. Birada. Grabe, nag-start na dyan. Nagsugod na ang traffic. My goodness. Hindi ka kayo sakyanan. Ito guys. Please subscribe my channel, my YouTube channel guys. Maluoy mo sa ako. Ana na dayon, magpakaluoy na dayon. Diba? Gutom naman po guys. Yesterday guys, nag-apil ko run for a cause, and it was a half marathon, but I only ran 10 kilometers and I was the champion for 10 kilometers. Yay! For the first time this year. Actually, kaisa pagi ko na champion guys. Since, look. Wow, si kuya na dyan sa tunga ni Agi. Very good ko ayo. Hindi na gid ko makaagi kay ni trap naman ka sa tunga. Very good. Kami din yun guys. So good na yun traffic. Yes guys, yesterday na champion ko sa 10 kilometers. Yeah, di lang yun ako kaayo ang premyo kay it's a run for a cause man siya. Imbis na first time na ako na champion guys sa kadaghan nga runners. Yes. 2,000 ang premyo sa 10K niya. Ang registration guys is 1,100. So, nakaganansya ko guys of 900. But, what I did, akong gilibre ang uban ako ng mga kaubanan, and then I give 500 pesos also sa akong other friends, which nag-appeal sila dito guys. Sila ang kuan, mga marshals sa run. So ilang gipalit og red horse, 1 case. Siguro gidungaga na lang to nila. I give 500. So that's okay. Well, share your blessings man daw guys. So to share your blessings. Ito guys, kagawas na ko sa traffic. Sok-sok mang yun eh. Kagawas naman unda ko. OMG, gid ni silang yun. Dambot na lang yun yung mga orange motor. May nalang gani kinababae ko guys. Kung dili ko babae, naambot lang. Masirang kita na ko gaaway. Nalalaki pa lang sa ka-traffic. Sok-sok bang yun. Yes, now I followed. Nag-bike siya guys. So, lisod mo overtake kay gabay kasi ako siya masaghiran, kadelikado. Oh my God.
it's a heartache. It's nothing but the fool's break. Na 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 na. So, ito ang golden key guys. Tindahan na siya guys sa pangluto, pang bake of cake, pang milk tea, pang pizza. Basta siya. It's a baker's store. Ano siya guys. So, going na ko karon. Nagdulong na ko. Kaya andun 5 o'clock rin sila guys. Close na sila 5 o'clock. So, I hope na parking. Okay, there are lots of parking. I know. Oh, it's in the other side. No, on the parking here. Please, please. Okay, there is. Okay, parking. Whoop, whoop. Tapos na po niya akong car karon. Okay guys, yan ako sa golden key. So, ako na siyang i-primera. Okay. Atras na ba niya siya? Okay guys, bye-bye na. Okay, akong ipakita sa inyo ang golden key. Okay, ako ipakita sa inyo. Nadari ko magpalitan. Mana siya guys. Kana. Kawagor ba sa akong kuan? Sa ngalan ani? Akong samin. So, mana siya guys. Okay, magbabay na ako. Bye-bye, please. Subscribe my YouTube channel. Bye-bye. Mumwa. Chup-chup.